Padayong taog ampo, mga igsoon, atong iduko atong mga ulo. Let us pray. Tinuod yun Ginoo ang mensahe sa awit nga amo ang napamalandungan karong kabuntagon nga diha sa imuhang pulong, diha sa pag-obey namo kanimo o Dios, naa ang kalipay, naa ang kalinaw. Manong Lord, samtang muduol na pud mi kanimo diha sa imong balaang trono karong kabuntagon. Maminaw sa imuhang tamis nga pulong ug magpagiya pud Ginoo sa imong balaang espiritu. Naghangyo kami Lord nga ang imuhang kaalam maanaa kanamo. Ablihan nimo ang among kasing-kasing ug una-una. Huwag tanga, Lord, ang unsa man nga mga kabalaka nga nagababag sa among kasing-kasing karong kabuntagon nga mauon niya'y rason nga dili kami maka-trust and obey sa imuhang pulong. Kay sama sa giingon sa awit, Lord, way laing pamaagi nga kami mahimong malipayon, nga kami maka-eksperyensya sa kadagaya sa kinabuhi, kundili sa pagpaminaw, sa pagsalig, ug sa pag-aplikar, pagtuman sa imuhang balaan nga pulong. Salamat Ginoo for the opportunity nga makapaminaw kami sa imong pulong karong kabuntagon. Kining tanan among gipangayo ug gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Dios ug manluluwas. Amen o amen. Atong palakpakan ang Ginoo mga igsoon. No, that was a very wonderful song. Samtang naminaw ko sa awit, no. Ako ang gibati nga murag okay na, no. Magdiretso na ta og opering kay lami kaayo ang mga alawiton sa pulong sa Ginoo. Labi na once in a while moawit ta og mga hymno, the hymns sa Christian life. And it's indeed so sweet to trust in God, to trust in His Word. Maunang padayon ta, no, nga maminaw sa pulong sa Ginoo karong kabuntagon. Og as the first day of March is also murag nag-welcome kanato karong adlaw, at the same time naapud tay emphasis karon nga bulana sa atong mga pagwali which is mao ang pulong sa Ginoo, the Word of God, the foundation of life. No, mao na ang sermon series nato for this month of March. We will be focusing on God's Word, kung unsa ka importante ang pulong sa Dios para sa ato ang paglakaw sa laraw ni ining Kristohanong kinabuhi nga daghan og mga kalipay, daghan po pagsulay. Tinuod ba? Puro ra ba kalipay? Dili po, no? Daghan po pagsulay. And ang pulong sa Ginoo mao'y maghatag kanato og pagsustenar og kinabuhi samtang maglaraw kita ni ining Kristohanong kinabuhi. Karong kabuntagon, kini ang ato ang titulo sa pagwali, kalipay ni ining laraw sa kinabuhi. Og makita nato ang pulong sa Ginoo sa libro sa Deuteronomio kapitulo 8. Deuteronomy chapter 8, the whole of chapter 8. Og makita nato diha ang mensahe sa Dios karong kabuntagon. Og gusto nako basahon ang first part of Deuteronomy chapter 8. Kay taas-taas man ni siya. So atong basahon ang verse 4 going down, no? Or 6, verses 6 to 8. Tuguti ko sa pagbasa, musunod kamo kanako sa hilom lang nga paagi. Ang pulong sa Dios nagingon, busa tumanan ninyo ang mga sugo sa Ginoo nga inyong Dios. Pag kinabuhi kamo subay sa iyang mga pamaagi ug tahuran ninyo siya. Kay dadon kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa maayong yuta nga may mga lugot ug mga tuburan nga nagadagayday sa mga kapatagan ug kabukiran.
Kining yutaa may mga trigo, barley, ubas, igos, pomegranata, olibo, ug dugos. Dili kamo mawad-an og pagkaon ni ining yutaa, kundili kamo kulangon sa og dili kamo kulangon sa bisag unsa. Makakuha kamog mga puthaw ni ining yutaa nga daw sa nanguha lang kamog mga bato ug abunda nga mga bronze sa mga bukid. Kung makakaon na kamo og mga busog dayiga ninyo ang Ginoo nga inyong Dios tungod sa maayong yuta nga iyang gihatag kaninyo. May the Lord bless the reading of His Word. Kadaghanan sa ato ang mga igsoon, naghandom mangyud og kinabuhi nga malipayon, madagayaon, malinawon, no? And most of our decisions in life is based on that desire nga kita makakaplag og malipayon nga kinabuhi. Tinuod ba? No? Malipayon, madagayaon, malinawon nga kinabuhi. Pero napoy mga panahon sa ato ang kinabuhi nga mapakyasta sa pagbuhat og desisyon. No, nga instead nga mudala ka nato sa kalipay, mudala ka nato sa madagayaon nga kinabuhi, na mudala naman Hinuon nato sa dagkong mga problema, dagkong mga pagsulay ug dagkong mga kasakit sa ato ang kinabuhi. We messed up at one point of our lives, no? Some of us are in that situation karon. Ang uban pod sa ato we look back, makita nato nga daghang kayong punto sa atong kinabuhi nga daghan tagpalpak nga mga desisyon. Siguro for some of us, tungod sa ato ang desisyon, daghan tag mga hagbong kaniadto sa atong pagskwela, no? Wala ta nakahuman sa ato ang pagskwela, or nadugay ta sa ato ang kolehiyo. Some of us got fired sa ato ang mga trabaho nga mauuntay nag-provide sa atong panginahanglanon, pero tungod kay sasayop nga desisyon, maybe at one moment sa ato ang kinabuhi, napalpak ang ato ang pagpanarbaho. Some of us are so messed up with something so bad nga abi nato nga murag wala na gyud ni kagawasan, murag di na gyud ni nahimo gyud tang desperado, nahimo tang unsa ba na, we feel nga wala na gyud laing dalan nga kagawsan niining problema nga ato ang giatubang. However, even though naatay mga experiences nga ingon ana, makita pud nato nga there are moments also in our lives nga murag gitagaan ta og pabor, no? Dako kayong problema, pero somehow nakadawat ta og pabor. And kining mga pabor, it comes in different places. Siguro naatay amigo nga suod kaayo nga maoy naghatag kanato sa atong panginahanglanon aron kita makagawas sa problema nga naata. Whether it's our parents nga nagsacrifice aron lang sige lang dong padayon lang sa pagskwela, bisan og na-extend na kag pila ka tuig para lang makalahutay ka sa imuhang pagskwela. Somehow we experience certain favor in life. I believe ang pinakadako gyud nga grasya ug pabor nga ato ang nadawat kay katong sa panahon nga bisan kita na salaag sa ato ang sala, naa si Ginoong Hesus. Nakit-an ta sa Dios, giluwas ta sa Dios, o gi-allow ta maka-respond in faith, unya nadawat nato ang pinakatamis nga gift, which is ang kinabuhing walay katapusan ug kanang relationship nato with the Lord, no? Those are siguro mga lain-lain nga gifts nga ato ang nadawat sa kinabuhi, but the greatest of that kay ang ato ang relationship with the Lord karong panahona. We all need that, no? Siguro kanang fresh start, I believe many of us need that at some point sa ato ang kinabuhi, no? If we look back, makita nato nga daghan kaayo og mga fresh start ang gihatag sa Ginoo kanato.
I believe kana nga question is still lingering sa ato ang kinabuhi karong panahona. The question of a fresh start, no? Daghan mga klase-klase nga pabor nga moabot sa atong kinabuhi. Pero unsa man gyud katong fresh start nga makahatag gyud kanato og tumang kalipay sa kinabuhi. And for many of us, we have answered that by saying it's the relationship that we have with the Lord. Ang atuang kaluwasan, the free gift of salvation, nga imbis kita untay mapakaulawan tungod sa atuang sala, gipasan ni Ginoong Hesus ang atuang kaulaw nga didto sa cross hubo siya nga gilansang ug gipakamatyan ang atuang sala. Ug sa atuang pagtuo kaniya didto nato nakita ang tinuod gayud nga kalipay. Pero another question comes up to mind, and that question is, kanang kalipay, paunsa man na masustenar? How is it sustained? We will answer that today. Atuan ang tubagon, pinaagi sa paglantaw nato sa kinabuhi sa Israelita, sa mga Israelita dinhi sa Deuteronomy chapter 8. Now, for the Israelites, ang bag-ong sinugdanan para kanila is just beyond the river at this point sa Deuteronomy chapter 8. Naa sila dito sa pikas sa Jordan River and they are about to cross the Jordan River padulong sa Promised Land. Ang yuta nga gipromesa sa Dios kanila nga puno sa gatas flowing with milk and honey. And they are thinking, gamay na lang yun, humana ang 40 katuig nga sila didto naglakaw-lakaw sa wilderness, and gamay na lang yun, amo anang makaplagan ang promise of an abundant land. I think this is one of the misconceptions sa mga Israelita because they thought ang joy and happiness is found in the particular land nga ilahang gipadulngan. They forgot nga ang ilahang joy and happiness should have been sa panahon nga gitawag sa Dios si Moses didto sa Ehipto aron sa pagtawag sa mga katawhan sa Dios aron mapalayo ug makagawas sila gikan sa kanang rule sa usa ka sayop nga hari or dili nila tinuod nga hari nga mao si Pharaoh. They were laboring there in Egypt, laboring so hard ug nag-serve sila sa usa ka hari nga dili nila tinuod nga hari. Because it was supposed to be God, the King or the Creator of heavens and earth, the King of all kings, nga mauuntay ilahang serbisyuhan, pero didto sila ga labor, lisod kayo na nga budlay ug pagpanarbaho sa sayop nga hari. And when God called Moses and murag gipadayon ang covenant relationship nga gisugdan didto pa kang Abraham, that would have been a point sa kinabuhi sa Israel nga makita nila ang tinuod nga kalipay and joy just being in the presence and having a wonderful relationship with the Creator of the universe. Apan wala man nato na nakita no sa ilaha because throughout the 40 years of wandering didto sa kawanangan, unsa may ilang gibuhat? Sige man og yaw-yaw. Wala man nila nabati ang kalipay nga naa diha sa presensya sa Dios samtang naglaraw sila sa ilang kinabuhi. Because they were thinking nga didto pa sa promised land namo makita ang amoang perfect joy and happiness. Which was very wrong. If we also look at our lives karon, ingon ana ba pod ang atoang gibati? Sa book of Hebrews, gihulagway sa author of the book of Hebrews
Nga ang laraw sa Kristohanong kinabuhi kay sama nga kita naa karon sa 40 tuig nga naa ta sa wilderness, looking forward to the promised land, which is that ang new heavens and new earth. Sa pagbalik ni Ginoong Hesus, atuan nang makaplagan ang promise, and we will be able to enter the rest nga matud pa nga gisulti sa Book of Hebrews, ang tinuod gayud nga kapahulayan. Pero ang pangutana, didto ra ba atong giset ang ato ang mind nga didto ra gyud ko malipay inig panahon na nga na maabot na ang langit? Wala ba nato nabati ang kalipay nga kita karon kauban sa Dios? Ang presensya ni Ginoong Hesus nga buhi nag-uban kanato karon, samtang kita hiniusa nga nagsimba sa Ginoo, the Lord's presence is also here with us. Ang blessing of healing is here with us karong panahon na. The power of the Lord to set us free gikan sa unsa man nga bisyo, unsa man nga mga kaaligut-gut sa kasing-kasing, naa karon kanato, and the promise of joy and happiness is with us today. Dili ta dapat mapariho sa mga taga-Israelita who's only thinking nga didto ra nako unya makaplagan ang tinuod nga kalipay nga moabot ko sa land of promise. The joy of the Lord is with us today because Jesus is alive ug ato ang mabati kana diha sa ato ang kinabuhi karon ug karon dayon. As you are worshiping the Lord, I am praying sa pag-awit nato kaganina, sa pagpaminaw nato sa pulong sa Ginoo karon, I'm praying nga kanang kalipay tinuod gyud nga naa sa atong kinabuhi karon. Naalang gyud usahay no kay kining pareho sa experience sa Israel 40 ka tuig didto sa kawanangan, mabati pud nila nga naay pagsulay nga moabot gikan sa Ginoo, naay kalisod siguro samtang magtukod sila sa ilang tent, matulog sila didto sa gahi nga yuta, naay mga discomfort in life. And sometimes kining mga discomfort and worries in life would take us away. Mo bira ka nato sa ato ang focus diha kang Ginoong Hesus nga unta mag-experience ta kanunay sa iyahang kalipay tungod sa iyang pagpangga. Paglingi nato sa mga kabalaka sa kalibutan, uy masaag ta. Murag it was like kaning naay duha ka mag-amigo nga nagkompetisyon sila nga Brad naay sagbot diring dapita. Kinsay makabuhat og street gyud kaayo nga dalan, mauna ang daog. Maoy mo daog. O sige Brad, atong buhaton na. Siya didto, siya diri. Ang strategy sa usa is mutan-aw lang gyud ko sa kahoy. Para ang dalan nga akong mabuhat, straight gyud gikan diri padulong anang kahuya. The other guy also thought of the same. Tura ang kahoy, magtutok lang gyud ko ana, magbuhat ko diri kini nga straight nga linya. As they started to dig para mahimong straight ang dalan nga ilang gibuhat or kanal nga ilang gibuhat, ang usa diretso ra gyud siya, wa gyud say lingi-lingi, diretso ra gyud. Ang usa kay pag iyahang bungkal maabot siya unahan, iyahang manglantawon straight pa. Straight. Unya tan-aw na pud siya balik, sugod na pud siya bungkal, hantod tan-aw na pud siya balik. Ay, okay pa. Hantod when they reach the point nga nahuman silag buhat sa ilang kanal or dalan, paglingi nilang duha, ang usa tinuod man, way lingi-lingi, street gyud iyang dalan. Ang pikas iyang amigo, paglingi niya kay, uy, gasigsag-sigsag man kay throughout his work, mulingi man siya. Mulingi na pud siya. Many of us in life, we often look at many things around us, no? Dili lang sa likod, mutan-aw pud ta sa atong silingan kung unsay naa siya, ug mutan-aw pud ta sa atong kaugalingon, wala man koy ingon ana. Unya masina ta, maka-eksperyensya ta og kaguol kay nganong dili man ko pareho sa ilaha.
The Bible says we are to look to the Lord Jesus Christ. Kay naa indeed kaniya ang tinuod nga kalipay ug kalinaw. We look to others not to compare kung unsay naa nila ug wala kanato, but to allow them also nga mutan-aw pud kang Ginoong Hesus, who is the source of life, who is the source of joy. For Israel, abi nila nga pag-cross nila dinhi sa river, mauna ang ilahang kalipay nga mabatunan. They have forgotten that it is in the Lord that they need to put their trust and their joy. Maunang, before sila mo cross sa river, Moses had one more mission. Ipahinumdom sa Israel kung unsa man tong gipahinumdom niya sa older generation. The book of Deuteronomy is a second reading of the laws ug mga promises ug ang covenant sa Dios sa Israel, kay para unya nga samtang magpuyo na sila didto sa promised land, they would remember nga naaman di ay sila'y covenant with the Lord. Naaman di ay sila'y unsa ba na sabot pag sinabtanay sa Dios nga maoy ilang amahan ug ang Israel nga maoy pinili nga katawhan sa Dios. And through that, didto sa sa yuta nga promise, maka-eksperyensya gyud pud sila og pag-sustain sa kalipay ug kalinaw nga gihatag sa Dios. We are reminded this morning, pinaagi sa Deuteronomy chapter 8, nga indeed na ang joy and happiness diha sa Ginoo, pero paunsa man ni siya pag-sustain, nga sama sa mga mag-igsuon nga gakalot, dili ga zigzag-zigzag ang ato ang kinabuhi dinhi sa kalibutan tungod sa kabalaka, kundili straight kini malipayon nagasustain ang kalinaw ug ang satisfaction in the Lord. Ug ang answer ni ana mao ang kanunay nga paglantaw sa pulong sa Dios, nga ang mao ang gahom sa Dios nga musustenar gayud kanato, the sustaining power of God's word. If you look at the book of Deuteronomy, specifically Deuteronomy chapter 8, ang pulong commandments, ordinances, mga sugo sa Dios, mga mando sa Dios, balik-balik na siya. These three words, Hebrew words, would come out often. The word mitzvah, mishpat, ug shuka or kuka, no? Which means commandments, ordinances, and statutes. For the Israelites, kini nga pulong would point back to the law of Moses. Kanunay si Moses mag-ingon, hinumdumi ang balaod sa Dios, hinumdumi ang mando sa Dios. Balik-balik na ginasulti ni Moses. But we know nga ang pulong sa Dios or ang mando sa Dios does not merely contain didto lang sa Old Testament, because of what the theologians call as progressive revelation. Karon we have the complete Word of God, the 66 books in the Bible. So when Moses would say to the Israelites nga, paminawa ninyo ang mando sa Dios, in parallel karon sa atua, when we hear of that, ato ang gihuna-huna kay dili lang ang balaod ni Moises, kundili ang tibuok canon of the scriptures, the 66 books of the Bible. And it is like Moses telling us karong adlaw nga obey God's word, look into the whole counsel of God, dili lang sa mando ni Moses. Tungod kay ang ato ang joy o ato ang happiness is sustained when we obey God's word. Our joy in the Christian life is sustained in our obedience to God's word. Sa unsa man na nga paagi,
tulo ka butang nga gisulti ni Moises sa Israelites ug maupod ni ang gusto isulti sa Dios kanato karong kabuntagon. Paunsa man makasustenar ang pulong sa Dios sa ato ang kinabuhi karong panahona when it comes to our joy. Una, ang pulong sa Dios nagpahinumdom kanato sa kaayuhan sa Dios kaniadto. That is in verses 1 to 5. Nagsulti si Moses, hinumdumin ninyo kung giunsa kamo paggiya sa Ginoo nga inyong Dios sa inyong paglakaw sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig. Prior to this, niingon si Moises nga tanan nga mga mando nga akong gimando kaninyo, you shall be careful to do. Aron mabuhi kamo ug managhan kamo ug inyong maangkon ang land or ang yuta nga gipromise sa Ginoo sa inyong forefathers. Ang pulong sa Dios nagpakita kanato kung kinsa kita sa una, unsa kita sa una ug giunsa pud ta sa Ginoo kaniadto aron makakaplag kita or naabot kita to where we are right now. Ang ato ang kaagi nagpadayag sa tulo ka butang. Una, ang gahom sa Dios nga makapausab kanato. Niingon ang pulong sa Dios nga ang Israelita gihumble sa Ginoo through the test nga ilahang giagian or gihatag sa Dios kanila. And throughout the 40 years, daghan og mga pagsulay nga gihatag sa Ginoo kanila. And those testings is to help them become humble, mapahiubsanon, o dili mahimong garbuso kung kinsa sila, kung dili makita nila ang dependence nila sa Dios. And we know mga igsoon, daghan po ta og mga pagsulay nga giagian kaniadto. When we look at our lives before, daghag problema, daghag mga kasakit, daghan ta giagian. Unsa may purpose ato sa Ginoo? Dili ba ang purpose atong mga pagsulay nato kay para man to nga makita nato nga dili gyud nato kaya? Pinaagi lang sa atong kaugalingong kusog, pinaagi lang sa ato ang kaugalingong kaalam nga modala kanato sa malipayon nga kinabuhi. It was always been the Lord nga maoy nagtabang kanato ug siya lang ug naa lang kaniya ang ato ang dependence aron makakaplag kita sa kinabuhi nga malipayon. The Lord has humbled us through the many testings that we experienced in life ug mga pagsulay nga gilabay sa atoa sa kinabuhi. Ikaduha, ang gahom sa Dios or ang pulong sa Dios nagpadayag kanato. It reminded us kung giunsa pud pag-provide sa Ginoo sa atong mga panginahanglanon sa una. Kaniadto. Remember the time that you needed so many things. Ginahanglan ka nga, Lord, one more time, tagay lang yung ko ani, makagawas yung ko aning pagsulay nga ako ang giagian. And the Lord has provided. Ug tungod sa provision sa Ginoo, we are where we are right now. Tungod kay maayo ang Dios, unya ang pulong sa Ginoo has reminded us that. Unsa man di ay ta sa una, wala man tay maingon gyud nga makapasigarbo ta sa ato ang kaugalingon kay kita makasasala man, but God provided His very best, His own unique and hinigugma gayud nga anak nga si Ginoong Hesus. Ug tungod kang Ginoong Hesus, the greatest provision sa atong kinabuhi, nakakaplag pud ta og kinabuhi nga malipayon, og kinabuhi nga walay katapusan diha kaniya. God has provided for us the greatest provision. And in many ways and many times of our lives, the Lord has provided for us in different ways. Unya, kana ang pulong sa Ginoo, nag-remind kanunay kanato ni anang mga butang. Ikatulo, gisulti dinhi, ang ato ang kaagi nagpadayag pod, or ang pulong sa Ginoo na himong nagpadayag sa mahigugmaong pagdisiplina sa Dios. And this is clear sa Deuteronomy chapter 8, nga gisulti sa Dios that
gidisiplina niya ang mga Israelita sama sa pagdisiplina sa Dios sa iyahang mga anak. In verse 5, thus you are to know in your heart that the Lord your God was disciplining you just as a man disciplines his son. Sa daghan natong mga pagsulay, uban kaniana pagdisiplina na gikan sa atong amahan. Look at where we are right now. Tanawa imong kinabuhi, tanawa imong pamilya. Tungod sa mga kaagi kaniadto, you have become a person who is more kanang emotionally strong, spiritually kanang nagalahutay, o tungod ni ana, we can really say mga makapadayon ta. Unsa man nga mga problema nga moabot, kaya ni Lord. Tungod kay you have been there in the past, you will continue to be there in the future. And the Word of God reminds us kung unsa kita sa una, o giunsa kita unsa ka maayo ang Dios, o gipahinumduman kita ni ana. And Moses clarified that to the Israelites. Always remember kining mga butanga, because kung musulod na unya mo sa land of promise, makadawat mo sa daghan kaayong mga panalangin, he will say that later, basin inyo ng malimtan. Usahay maubyan ni ang dako natong problema mga tawo, no? Dali ra ta kalimot ta kung unsay atong mga kaagi. Tungod ni ana, sayon ra kay ta magpasigarbo sa unsa ta naa karon, tungod kay nakalimot ta nga asa ta gagikan. And Jesus is or the Lord is telling them through Moses, hinumdumi ug pinaagi sa pulong sa Ginoo, continue to obey my commands. Kay hinumdumi unsay nahitabo ninyo kaniadto sa pagdisiplina sa paggiya sa Dios, nagpahinumdum kini sa kaayuhan sa Dios kaniadto. Ang pulong sa Dios will sustain. Ang joy nato niining kalibutana is sustained in our obedience to God's word. Kay nganuman una, nagpahinumdum ang pulong sa Ginoo kung unsa kita kaniadto. Ikaduha, nagpadayag pod ang pulong sa Ginoo sa Dios nung probisyon sa atong kinabuhi karon. It reveals God's provision in the present karong panahon na, ug makita na nato sa verses 6 to 17. Taas-taas ni siya, but let me read a few of this. Ningon si Moses, kay dadon kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa maayong yuta nga may lugot ug mga tuburan nga nagadagayday sa mga kapatagan ug kabukiran. And Moses continued to describe kung unsa ni kaanindot ang land that the Lord has promised to them. Yes, wala pa ni karon natagamtaman sa taga-Israelites because mulabang pa man sila, mukross pa man sila sa Jordan River. But the promise was given already. The revelation is there already. And I believe kana nga promise, labi na gyud ug kabalug gyud ka, kung kinsa ang ga-promise sa imuha, it gives you joy sa karon. No? Di ba? Kung ingnan ka sa tawo nga imong gisaligan, ako alagi nang i-provide. Ako alagi nang i-provide. Dili ba nga ikaw pod aduna kay mura og stability in the now? Naalagi na. Giingnan man ko nga naalagi. No? Ang unsa ni, ang promise of somebody that you look up to, nga kabalugyog ka nga iyang buhaton, gives us stability and joy sa karon. And that is the word of the Lord, ang pulong sa Ginoo. The promises of the Lord nga ingon ani, ingon ana, in the New Testament and in the Old Testament, the promises of the Lord that He will never leave us nor forsake us. Nga ang iyang paggiya, ang iyang provision, ang iyang presensya magauban kanato. That whatever we ask in Jesus or in Jesus' name, the Lord will provide. Labi na kung ang ato ang pag-ask sa Ginoo is for those kana bitawng for mga fruits that will last. Mao na ang promise sa Ginoo, and if we hold on to that, bisan og daghag mga kalisod sa pagdisipulo nato,
sa pagbuhat sa buluhaton sa ministry, yet because the promises of the Lord in His Word is true, ug ang naghatag sa promise kay dili gayud mamakak, then it gives us assurance, stability. Makapadayon ko. Kay nagpadayag man ang Diyos, the King of Kings and the Lord of Lords, the owner of the universe, sa iyahang provision, then okay ko karon. Then I am okay, dili ko kinahanglan mabalaka, because it is the Lord who promised, ug this will allow me to go on. Which is why, gisulti dayon sa ni Moses, nga pagbantay gayud kamo, nga dili ninyo malimtan ang Ginoo, nga inyong Dios, ug dili ninyo masupak ang tanan niyang mga tulumanon ug mga lagda nga gihatag ko kaninyo karong adlaw. This new generation of Israelites, kinahanglan sila mapahinumduman, because sama sa awit nga atong giawit, na to trust and obey ang pulong sa Ginoo, for there's no other way to be happy in Jesus but to what? Trust and obey. This is the same message nga gisulti ni Moises sa ila. Ayaw yun kalimti. Ayaw yun supaka. Tumana gayud ang mga pulong sa Dios nga gisulti niya kaninyo. And the same thing with us. Ang pulong sa Dios mao'y maghatag kanato og kinabuhi. Ang pulong sa Dios mao'y magsustinar nato sa kinabuhi karon samtang naglaraw kita niining kalibutan na. Do not forget. And this is the command of Moses. Usa kini siya ka command nga remember the Lord. Do not forget the source of blessings. Kablo mo mga igsoon, si Satanas is very tricky, and he uses sometimes our abundance to make us forget God. Di ba na panahon sa atong kinabuhi nga, uy, nakadawat man ko dako-dako nga bonus. And what do we usually think about after receiving such bonuses? Agoy, mapalit na gyud nako ang ako ang gusto paliton. No? And sometimes we even forget to just sit down and say, thank you, Lord, for your provision. Salamat, Ginoo, sa imuhang blessing sa ako. Lord, para unsa man ni? Nganong imuha among kong gitagaan og blessing? Para asa man ni? Dili man ni ako imuha man ni, paunsa man ti ka mapasidunggan ug mapasalamatan sa blessing nga imong gihatag kanako. The enemy is so tricky. He uses abundance to blind us into looking to ourselves. Ako ni. Instead of thanking the Lord sa iyahang abundance. Satan pumps up our egos in thinking, kaya gani nako karon, kaya pud nako inig kaugma, instead of looking back and saying to the Lord nga, ikaw mangyud niining tanan. Kabalo mo, unsay nakapahagbong kang Satanas? Gikan sa himaya sa Dios, iyang garbo. Kabalupod mo kung unsay pahagbong pod sa usa ka Kristohanon nga diin maka-eksperyensya siya sa kaguol ug kasakit, dili niya ma-eksperyensya ang kalipay sa Kristohanong kinabuhi kung siya mubalik pod ang iyang garbo. But then of course, kabaluman gyud ta nga kung ang tinuod nga Kristohanon na or anak gyud ka sa Dios, dili pud kaniya pasagdan nga magpabilin na lang sa imong garbo, sa atong garbo. Ihatang disiplinahon, ihatang tagaan og mga pagsulay aron mabalik ta diha sa iyahang pagpangga. And we believe that God is so good, which is why kung dili ka ganahan nga maka-eksperyensya sa kanang dry bitaw klase nga Kristohanong kinabuhi, then we always go back to the Word of God because it sustains us o it reminds us ang pulong sa Dios nga naa ang Dios na iyang provision sa atong kinabuhi. The revelation of His provision
is experience or makita nato sa iyahang pulong. Ikatulo mga igsuon, ang pulong sa Dios magasustenar kanato sa unsa nga pamaagi, mao kini ang pasalig usab sa padayong grasya sa Dios labi na sa umaabot. Bersikulo 18 hantod sa 20. Nagsulti ang pulong sa Ginoo nga ato ang hinumduman, apan hinumdumi gayud ninyo nga ang Ginoo nga inyong Dios mao ang naghatag kaninyo sa katakos nga mahimong adunahan, the ability to make wealth. The Lord commands first, ayaw kalimti ang Dios, karon ihang giingon hinumdumi ang Dios. Do not forget the Lord, but remember kung unsa gayud ang iyahang gibuhat kaninyo, and remember nga siya ang naghatag kanato og kusog, kaalam ug mga abilidad aron magkabuhat ta sa atong kinabuhi karon, to be successful in life and even to make wealth in life. Paghinumdum sa Ginoo, at the end of the day, ang kanang imuhang high IQ, ang imuhang ability nga kana bitawng ingon nila nga laway ray puhunan, kwarta man dayon, ang your ability to negotiate, the favor that was given by the Lord nga nagbutang kanato to where we are now, dili man na ato di man na pinaagi sa ato ang diskarte. It is He who gives us the ability to produce wealth. This is the reminder of Moses sa mga Israelita. Pag-abot na unya ninyo sa land of promise, mutubo ang inyong mga patatas ditong dapita, ang inyong mga ukra, ang inyong mutubo ang kining tanan. And we know that grabe gyud ang Israel labi na karong mga panahon na no, ang ilahang kind of irrigation, the wisdom that the Lord gives to them, ang ilahang mga produce, mga pinakadagko didtong mga kalabasa, mga tomatoes, didto ninyo makita sa Israel. And the Lord has promised that, the great provision on that land. And you know, kung tanawon biya gyud ninyo, labi na sa hills of Judah, no? O sa Jerusalem area, dili didto sa Galilee, kay sa Galilee abunda man gyud kay tungod sa Sea of Galilee, no, sa Jordan River. But dito sa hillside, sa Mount Zion or ang Jerusalem, bukid man na. Unya kung tanawon nimo ang yuta diha, batuhon na, daghan nagbato. Unya lisod kayo diha, dili pareho sa Pilipinas nga ilabay nimo ang mangga diha sa kilid, inigbalik nimo sunod semana, murag nanay nitubo gamay, dili ingon ana. Which is why in Jerusalem gahulat na sila kanunay, pagampo na sila kanunay ug ulan. Kay gikan sa Mediterranean Sea, musaka ang tubig didto na sa hills of Judah sa one side. Pero the other side of Judah, hills of Judah, padulong didto sa Red Sea, Dead Sea, kuan na siya, awaaw. Kay dili man mo abot didto ang ulan. Didto bitaw si Jesus nag 40 days og fast in the wilderness, kay way ulan. Pero didto sa Pika side, didto ang ulan kanunay. Pero tungod pod sa kapungot sa Ginoo sa mga katawhan, mao nang moingon ang Ginoo dito sa time ni Elijah, ni Elisha, nga walay ulan. Unsa may gibuhat sa tawo, sa mga Israelita, didto sila gasimba kang Baal. Kay si Baal man ang abi nila, muhatag og ulan, no, gikan na siya sa unsa ni kanang panalangin kuno ni Baal, labi na og naay mga sexual interaction ang mga tawo, didto pod maulan si Baal. But dili man si Baal kundili ang Ginoo man maoy maghatag sa ulan. And when the Lord gives rains, grabe pod ang produce. So when God says it is a land of milk, flowing with milk and honey, dili ang land maoy gahatag og flowing of milk and honey. It's the Lord who provides the flowing of milk and honey. Hinumduman na. Ato nang hinumduman.
Kung gitagaan ta og negosyo sa Ginoo, gitagaan ta og trabaho sa Ginoo, hinumduman og mubasa ta sa pulong sa Ginoo, and we are reminded nga dili man ni ako It is not tungod kay bright ko, maayo ko, nga naa ko karon, nga asa ko karon, but is the Lord, siya ang nag-flow sa milk and honey, gikan sa iyang pagkamaayo, padulong sa imuha to what you are experiencing right now. And that joy will sustain you. Kay bisan sa panahon nga mawala na ang gihatag sa Dios kanimo, you will still say nga, blessed be the name of the Lord. The Lord gives, the Lord takes away, iya maning kabubuton. Blessed be the name of the Lord. Ang pulong sa Dios mao'y nagpasalig kanato sa padayon nga grasya sa umaabot. And the greatest gift of it all, of course, kini nga gift dili gyud ni siya mawala, ug mao kini ang atoang gunitan hantod sa pagbalik ani niya, mao ang atoang Ginoong Hesus. Sa 2 Corinthians 8-9, nag-ingon ang pulong sa Ginoo, nasayob usab kamo sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisag adunahan siya didto sa langit, nagpakakabus siya pinaagi sa iyang pagpakatawo tungod sa iyang kaluoy kanato, aron mahimo kitang unsa? Adunahan. Jesus became poor so that you will become rich. We will become rich. Mga igsoon, ang tinuod nga pagkaadunahan, dili man sa kadaghanon sa atong yuta, kadaghanon sa atong kwarta, kundili ang tinuod nga pagkaadunahan kay kung naa kanato ang tag-iya sa tibuok kalibutan ug sa tibuok kawanangan. Unsa pa may makulang kanato? Salamat sa Ginoo. Unsa pa may makulang kanato kung naa ang tag-iya sa tibuok kawanangan kauban kanato. And the beautiful thing is, siya nagpakakabus aron kita makakaplag sa tinuod gayud nga riches. That is when we are with the Lord. Mga igsoon, which is why ang pagbasa bitaw sa pulong sa Ginoo, it is always a reminder. Mao kini ang magasustain nato sa atong kinabuhi karon. Atong hinumduman nga ang pagpabilin nato sa pulong sa Dios magsustinar sa atong kalipay kaniadto karon ugma. Ang pagpabilin sa pulong sa Dios, pagbasa sa pulong sa Ginoo, mao kanay mo sustinar kanato. It has sustained us in the past kaniadto. It is sustaining us now, and it will sustain us in the future. Kumusta man ang atoang pagbasa sa pulong sa Ginoo? Are we reminded every day nga maayo ang atoang Dios? Are we reminded every day nga dili ta dapat mabalaka kay naaman ang tag-iya sa kalibutan ug sa kawanangan nga kauban nato kanunay? Kabalo mo, while I was reading this life of a particular person, naulawan ko. Ang iyang pangalan kay si William McPherson. He was a devout or a believer of the Lord Jesus Christ. Unya, usapod siya ka manager sa usa ka stone quarry. One day, naay buto nga nahitabo sa iyahang gi-manage nga stone quarry nga naapil siya because of the dynamite nga ning buto. Ug ang blast, ang pagbuto severely injured him to a point nga nawala iyang vision, di na siya kabasa. And at the same time, naputol pod ang iyahang kamot. The report of the American Bible Society says this, nga he had to learn how to read. Kaya wala man siya'y kamot, wala siya'y mata, through the senses of his tongue. No, kanang murag braille siya, no, nga unya ang iyang tongue iyang ipabasa. Because he really wanted to continue to read God's word. He loved the word of God. Di man siya kakita, di po niya mabati ang braille nga mga reading. What he did was, according to American Bible Society, he used his tongue. He learned how to read through his tongue. Kabalo mo, nabasa niya ang Bible, the whole of the Bible, 4 times with his tongue. According sa American Bible Society.
And that's how much this man loved the Word of God. Dili ba maulawan po ta? Kita man ka, kabasa man ka, napakay kamot. Pero how much do we really love God and read God's Word? Because kabalo mo, daghan ka nato karon guol na sa state of probably depression because we are not reminded na kalimot ta. Kung unsa ka maayo ang Dios, kung unsa ang iyang mga promises nga dili ta niya biyaan, ug maga-remind ka nato nga galisod ta because probably He is disciplining us because He loves us. Gihigugma ta sa Ginoo. Maunang mga igsoon, pabilin ta sa pulong sa Dios. We are a community of the Word and we ought to go back to the Word kay mauni ang magsustenar ka nato, ni sustenar ka nato kaniadto, magsustenar nato karon ug magsustenar nato inig kaugma. Atong iduko atong ulo magampo ta. Kanimo Dios, kami nagpasalamat ug nagadayeg. Amo kang gi-honor, Lord, because you have revealed yourself to us, the invisible, almighty, and infinite God. Imuhang gi-reveal imong kaugalingon to us, first of all, through the Word, your Son, the Lord Jesus Christ. And according sa imuhang pulong Ginoo, that He is the visible expression of the invisible God, and that is the Lord Jesus Christ. Ug pinaagi kaniya Ginoo amo ang nasabtan ang infinite God. Although dili gyud kanamo matungkad Ginoo, tungod sa kalalom sa imuhang character, who you are. Pero kami Ginoo, nakasabot kanimo sa sakto lang pamaagi nga kami makakaplag o kinabuhing walay katapusan because the Lord Jesus Christ have revealed you to us. And we praise you, O Lord, nga ang grasya nimo nagapadayon nga imuha pagyud kining gitugutan nga mahisulat ang imuhang revelation into what we have now, the 66 books of the Bible, the Word of God, ang breath of life, the bread of life, ug maupod ang Word of life, ang pulong nga naghatag kanamo og kinabuhi ug mosustenar Ginoo sa amo ang kalinaw ug kalipay ug kinabuhi dinhi sa kalibutan. Tabangi mi Lord nga kanunay kami magpabilin sa imuhang pulong, nga dili kami maglingi-lingi sa unsa man nga naa niining kalibutan that would fuel our selfish ambitions. But Lord, to remain in your word, to always be reminded that you are the source of life and the source of joy. Luyo sa daghang mga pagsulay karon Ginoo nga giagian sa matag usa. Tabangi mi to always go back and be reminded that we are sustained before, now, and in the future, diha lang sa imuhang pulong. Kanimo Dios ang tanang dungog himaya sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen.